Maayong adlaw ninyong tanan. Kumusta kamo? Ay salamat sa Diyos kay maayo man kamo pagpalakpakan nato ang Ginoo. Og tungod kay mga anak man kita ni Maria inan sa kanunayng panabang pinaagi kaniya ang mga grasya iyang gibendisyon kanato sa Ginoo pinaagi sa atong mahal nga inahan pagpakakan nato ang mahal nga inahan. Og moingon kita Ave Maria katulo. Ready and Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Very good kayo mo mga igsoon. Ako na lang sa'yo mapakpak sa inyo. Bitaw kay active kayo unas tanan kanang daghang salamat Father Jojo no. Karon nga mga buwan na mo na yung mga ending days sa akong term no as parish priest sa Pusok. So sa dili madugay doon ay bagong kuras sa Pusok pero adto na gyud nako i-announce sa akong mga parokyano kung moabot na ang bagong kura. Nagsugod kang Kristo. Why dugay-dugay kay gusto mo magdali no? Ang atong tema karong adlaw malaumong pagpanaw oban kang Maria inahan sa kanunayng panabang atong inahan sa kanunayng panabang. Naka-feel ba mo niya na? Nga si Maria atong inahan? O nganong hinay man ang inyong tubag? O kusgi oy si Maria ato bang inahan? Sa kanunayng panabang? Oh, so kana ato nang klarohon daan, i-define tana daan. Nga midawat mo sa titulo sa atong mahal nga inahan, Maria inahan sa kanunayng panabang. Before na ko i-relate, ilambigit ang atong tema sa atong mga pagbasa, tuguti ko nga musaysay sa atong mga pagbasa. Ganahan man ka mo magdugay. Oh, ganiya mo ganahan mo magdali. Bitaw. Ato sa pamalandungan ang mga mensahe karong adlaw, aya nato tagaan og lambigit ang atong tema. Maigsoon ko daghang Kristo sa atong unang pagbasa si San Pablo murag dunay mga mensahe alang nato. Kaya ang ato ra bang kahimtang usahay muhaom sa kabubuton sa Ginoo, usahay po dili. Di ba? Kaya nga naman mabalhinon ba ta o dili? Oh, hindi na sa mumutubag. Ingon mo nga, mutubag mo kusog na bitaw. Mabalhinon ba ang tao? Dili mabalhinon. Nyahinay malagi niyong tubag. Mabalhinon ang kalibutan. Mabalhinon ba o dili mabalhinon? Siyempre, kaniya matas kalibutan, busa, nababalhinon po ta. Na? Iyon sa Pablo, ang Ginoo ray dili mabalhinon. Ang kalibutan mabalhinon. Busa diha ni ining duha ka kinaiya sa Ginoo og sa kalibutan og sa tao. Mabalhinon og dili mabalhinon. Atong gibutang gitun-anta ni San Pablo nga atong ibutang ang kasiguruan sa atong paglaom. Siguro ang ilang mga pagtulunan nga ilang gihatod ngadto sa mga tao kabahin ni Jesucristo. Ang paglaom kang Kristo siguro kay si Kristo dili mabalhinon. Ang kalibutan mo'y mabalhinon. Bisan ang tao mabalhinon. Karon lain ang botohan, sunod to ay nga eleksyon lain po ng botohan. Hello. O kung sa'y nagtimbang na. Depende dre kung kinsay na kumuhatag. Pero kung kita mga mahigugmaon nga nagtuo sa Ginoo atong hinumduman, mao na gipahinumdum ni San Pablo karon. Ang atong pagtuo diha kang Kristo dunay kasiguruan. Kay ang iyang gugma nga ni kanato dili mausab-usab, dili ang balhin-balhin. Lig-on ang iyang paigugma kanato. Amen. Unya sa atong salmo responsoryo karong adlaw, maigso ko kang Kristo na may oran no pero
Mabali man akong tanaw sa kuan pagbasa. Ginoo, ipadan-ag kanako ang imong naong. Tungod kay katingalahan ang mga balaod sa Ginoo, ako silang gituman. Og dili day katingalahan ang balaod, day nato tumanon. Hello. Oy, bisan katingalahan og dili katingalahan, komo kay ang balaod gikan sa Dios. Sama sa pagdasig ni San Pablo kanato nga dili kita mulunga sa atong pagkupot sa Ginoo, pagkupot diha kang Kristo, ato gyud gihapon tumanon. Kay dili man mausab ang Ginoo. Dali kay example, no? Katong baguhay lang napili no ang atong Santo Papa Leo. Unya pinaka issue gyud nga nigawa sa iyang mga ngabil sa dihang ipangutana siya unsa ang kaminyoon. Diba? Ingon ang atong mahal nga Santo Papa, ang kaminyoon maoy panagambitay sa gugma sa lalaki o sa babae. Daghang kay nag-react adto kay unsa na lang kuno nang pareha. Kanang mga hindi talo nga mibati og gugma sa usag-usa. Hello. O natural. Dili mabag-o ang pagtulunan sa Ginoo. Dili mausab ang Ginoo. Kay ang kita nga aniya dinhi sa atong kinabuhi, ikaw ug ako. Wala ka gibuhat dining kalibutan nga mabalhin-balhin nga mabalhinon. Gibuhat kita sa Ginoo og sa iyang orihinal nga katuyuan. Kita iyang pasundon. So wa gyud mausab ang simbahan ni ana. Ang kaminyoon panag-ambit sa gugma tali sa lalaki o sa babae, sa bana o sa asawa. Dagan nga suko, pero mao gyud na siya. Dili mausab ang gihimo ng daan sa Ginoo. Timan-an tana. Mahimo nga compassionate kita. Mahimo nga malumo kita. Mahimo nga kanang masinabtunon kita. Mahimo nga mahigalaon kita sa kahimtang sa tao nga duna siya'y kalahian o pagkayunik sa iyang pagtubo sa iyang emotional o psikolohikal nga pagkatao. Amen? Apan dili mausab ang pagtulunan sa Ginoo atong dumdumon. So ingon ang psalmist, katingalahan man pero ako lang na sundon. Unsa kay rason nga sundon man niya? Tungod kay dili mausab ang Ginoo, dili siya mabalhinon, dili siya sama nato. Nga ug unsay kanang paom karon og nakauyon karon, daghan ang makauyon mo isulti sa Ginoo. Sunod tuig ug unsa na pailain nga mauyonan sa daghan ang makauyon, mao sa isulti sa Ginoo. Magbaling-baling, mabalingbing ang Ginoo niya na. Dili sama nato nga tinuod balingbing yud ta. O kinsay mohatag og dako, mao gyud atong isuwat. Hello. O maon na siya. Ipadanag ang kanako ang imong naong. Pero unsa man say lain nga mga puntos pamalandong nato niini. Tungod kay mobiya o nibiya na si Kristo. Apan iyang ipadala ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo maoy lamdag kanato. Kuminta nga atong ipadanag, Ginoo ipadanag ang imong naong kanamo bisan dili pa mo ani ang amahan. Atong makita ang iyang presensya. Bisan dili pa makabalik dayon si Kristo o atong makita ang presensya. Como kay ani ang Espiritu Santo dinhi naguban na kanato sa iyang pagpadala sa Ginoo. Human siya musaka dito sa langit, makapadanag na siya sa iyang naong dinhi kanato. Nga naman di ay naglakaw da imos kangit-ngit. Hello. O, pagtarong mo ba? Una-una po bitaw ko, og ako ning awiton sa kinasing-kasing, maghinumdum ko, og diin man day ko naglakaw nga, adlong dako nga, ngit-ngit ang dalan. Una-una po ko na. Siguro ang atong mga kalibog, ang atong mga krisis, ang atong mga problema, ang atong mga pagsulay, makapawagtang sa sakto nga paghukom, adlaw-adlaw, nga makasunod kita sa kabuton sa Ginoo. Siguro kanang murag dagom o kangit-ngit sa atong konsensya, sa atong galaman, nga dili kita makatino og unsa gayud ang sakto nga desisyon alang sa kaayuhan sa akong kinabuhi sa akong mga minahal sa akong kinabuhi sa akong katilingban sa akong pamilya. Og nga wa kita makapangutana, Lord, malipay ba ka sa akong himuon nga desisyon?
Kung ako ning buhaton, nakapahimaya ba kini kanimo? Siguro siguro nga nga makahimtang nga murag dunay dag-om bisan adlaw, murag dunay ngit-ngit sa atong galamhan bisan adlaw. Ipadala ni Kristo ang Paraklito, ang Espiritu Santo aron paggiya kanato. Di siya makagiya kanato kundi siya lamdag gikan sa langit. Amen. O makahinumdom usab kita sa pagtulunan nato, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Usa ka Dios, tulo ka persona nga nakig-uban kanato. Bisan ang Espiritu Santo lang ang niya uban kanato, apan ang Amahan ug ang atong Ginoong Jesucristo nakig-uban na usab kanato diha sa presensya sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Unsa man nato pagila ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi? Nagharabay mga espiritu aning kalibutan na ang uban makapa limbawot sa atong mga balahibo. Ang uban dili makapalimbawot sa atong mga balahibo. Pero asa man ana ang presensya sa Espiritu Santo og mahadlo ka of the Spirit, murag feel na ko nga dili na ang Espiritu Santo. Daghay spirits. Diya sa atong credo, mingon kita nga mituo kita sa mga espiritu o butang nga makita o dili makita. Daghay spirits. But the most powerful of them all is the Holy Spirit. Kanang uban ng mga espiritu katong inyong mga atong mga kadugo nga wa nato gipasaylo, wa nato gipamisahan, wa pa gyud sila kasaka dito sa langit. Mutong magpakuan sila, magparamdam nato nga murag pasimuton tag kandila bisag layo ra kaayo ang palitanan og kandila. Bisan og wa gyud tasukad kapalit og kandila sa atong kadagkot og kandila sa atong bahay. Kay kanang wa lagi sad hunahuna nga mo palit, wa hunahuna nga magrosaryo. Hello. Nga, wa magkasukad ka, nakapalit og kandila, nakasimot man kagbaho sa kandila. Ala, ang imong lola, ang imong igagaw nga, tuwa ni Halina, nga imong kaaway nga mortal, wa yun mo siguro mo pasaylo, no? Wa ni mo pamisahin, no? Wa ni mo maampo, no? Walang malimbawt yung balahibo. Hello? Iampo na. Pamisahin na, pablisingin yung balay. O pag ampo, pirmi, ingon na akong gusto man ka mo magdugay, no? Pero murag nataas-taas yun yung istorya. Kaya siguro murag mo ni akong last word, bitaw. Pero man na siya, daghay pwede nato ngay paambit bahin sa mga spirits, but the most powerful of them all is the Holy Spirit guiding us, pero di siya makapalimbaut sa atong balahibo. Makapadanag hinon siya o kasanag sa atong galamhan, sa atong huna-huna. O magiya siya kanato sa sakto nga mga desisyon. Alang sa kayuhan sa atong mga mahal kinabuhi sa atong katilingban o alang sa kadayganan sa tanan. Ipanandang ang imong naong kanako, Ginoo. Pwede nga na. Kay sa tulo ka persona, ang ilang gibilin gayo dinhi, ang Espiritu Santo naman lang. Amen? Pero, moingon ang Ginoo, tungod kay usa lang sila, diya sa atong pagsinati sa presensya sa Espiritu Santo, atong gisinati ang presensya sa Amahan o sa iyang bugtong anak, si Jesucristo. Apan napay lain, diya santos nga Eucharistia, anaa si Kristo atong Ginoo. Muna kami siya nga, bata kini sa akong handumanan, o kining maong handumanan, walay pagkatapos ang atong pagpanuman. Kay diha lamang sa atong pagpanuman niini, atong masinati ang iyang makanunayon nga presensya pakig-uban kanato sa matag yugto sa atong pagdawat kaniya. Taas-taas na magyud hinuon ta mga igsoon, pero nausab man yung hunahuna, ganihay gusto mo magdali, karon gusto mo magmadugay. Bitaw. Forward. Kung atong masinati ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi, ang iyang mga grasya nga magbanwag sa atong galamhan, sa atong kaugalingon, sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna. Magpasalamat kita kaniya. Kay anaa siya nag-uban kanato. Pero sa kutob diha sa iyang pag-uban nga lipay kay taon niya, wala tay gibuhat. Ang santos nga ebanghelyo karong adlaw mga igsoon, nagtawag kanato nga
kinahanglan naatay buhaton. Diba? Kamo ang asin sa katawhan. Kamo ang kahayag, ang suga, ang kahayag sa katawhan. Onya, di na mo asin o wa na mo'y kaparat. Nga nagpasabot nga kita ang maayong timpla sa katawhan. Kita ang maghatag og kalami sa katawhan o sa kalibutan. Lami pa ba ka? Mingon na ba dahil mo nga nangalusyang naman ni Padre? Nangalaos naman miya ni. Hello? Dili, oy. Depende sa atong disposisyon. Depende sa atong pagpuyo, sa atong pagtuo, disposisyon sa adlaw-adlaw, o depende sa atong pagkamakanunayon sa atong pagampo nganto sa Ginoo. Asa man kita ni ana mukuha sa kalami, di ay sa asin. Kita di ay ang tinubdan, ang Ginoo mao'y atong tinubdan. Ang kalami sa asin atong kuhaon sa tinubdan. Busa bisan og pilanay atong edad, ayaw og undang og ampo. Ayaw og undang og maayong kabubuton sa usag-usa. Diha nato mapatunhay ang kalami sa asin. Og the more og magkadaghan ang atong mapalami, di yun na siya mahunong ang kalami kay ikaw nakatakod man ka. Og lami ka, imong hitakdan na karon imong tupad, mulami pud na siya. O paano siya, halingi ako na og pahiyom be? Maayong gabi sister, maayong gabi brother. Lami ba dili? So kamo ang asin sa katawhan. Kamo maghatag og kalipay sa katawhan. Ang kalipay nga imong gisinati diha sa imong pagkiglambigit sa Ginoo, kang Kristo o sa atong mahal nga birhen. Kay kamo mga anak man no sa Dios, naapoy akong post gabi ngayon ko na Ave Maria. Kay kita iyang mga anak, ang mahal nga birhen no. O sa kaihemplo sa may gugmaw nga may nantuson nga man, sus na may ni-comment dito, Katoliko ako. Na ni-comment dito, pagtarong, oy. Kinsa anak ni Maria, ipakutan ako, saan nga, busya nagposta kay Katoliko ako ang page. Masang na? Asam na sa Biblia nga, mga anak ni Maria, yung manang Ginoo, Jesu Kristo nga, ang iya ko nung pamilya katong magtuman, pagtarong, di sa magkanang imong, ako siyang pautan na. Igsoon, di magkanang imong reference, wa day ka studio Mariology, kagayang wa siguro ka mabasa ko to sa tilan sa cross no. Babae, ang imong anak, ang imong inahan. Panginoon nga ang imong inahan, kitang tanan, atong inahan si Maria. Amen. Wa siguro siya nabasa dito. Kutob ra siya atong may nangita nga parente si Maria dito sa gawa sa atong balay nga gisakan nga nangita niya. Ang imong inahan og mga iso nangita nimo. Kinsa mo na akong inahan og mga iso, di ba ningon siya? Katong naminaw og nagpuyo sa mensahe sa Dios silang kinabuhi mo to akong inahan og mga igsoon. Kutob ra day ka dito, ako siya pangutana. Kutob ra day ka diha ni basa brother. Ha, unsa may naapoy usa ni salot, ni sana. Unsa mo day imong kon imong reference? Mura siguro tog si FD siguro ba? Sa page man sa Facebook bitaw na mag-post sa mga pages. Sa Jehovah man eh. Ay, igsoon saksi man day ka, di man day ka Katoliko. Di na lang ta magpadayon na day kawe abtan ning atong pag-ambitay. Mo insist gyud. Pero man si Maria atong inahan. Matay nga ni asa nato kaon? Alawa, surrender magwalo. Sorry ha, marag last na magunin ako nga higayon no. Pero asa nato kaon ang kalami sa asin. Adto sa atong Ginoong Dios Amahan, ngadto sa atong Ginoong Hesus Kristo, og ngadto sa Espiritu Santo apil na ngadto sa gikan sa atong inahan. Diha sa atong makanunayon nga pagampo og pagdebosyon. Amen. Kinahanglan nga malipayon ta. Ayaw pug sapod og kanang naguol ka, kaguol lang gud. Ingnan Ginoo, Lord, naguol man ko karon, lipaya ko be. Mana na siya. Oh, kay naa magay kanang up and down sa atong prayer life.
Di ba? So asa kaon nato ang atong kalami gikan gayud kini sa Ginoo. Og the more nga matunhay ang atong kalami sa atong espirituhanong kinabuhi og sa atong katilingbanon nga pakiglambigit, the more ma-feel ang asin sa katawan og mudaghan ang asin mutunhay. Unya ang kahayag, kung unsa ang atong gisgutan nga atong mga buhat, ngawa nato itago sa Kristohanong katilingban, mao kana ang kahayag sa imong suga. Sa ato pa mag-uban na ang asin og kahayag. Aron sila masayod nga ikaw akong tinunan o kamo akong mga anak. Aron ang kalibutan masayod nga kita mga anak sa Dios. Amen? Og tungod kay kita mga anak man ni Maria, aron usab kita ang kalibutan masayod nga mga anak kita ni Maria. Amen? Ya, musupak mo ana nga mga anak ti ni Maria. Ayaw pag-undang dito sa katong gipangita pa si Jesus sa iyang inahan og mga igsoon. Kung magbasa kay Biblia, abta dito sa tiilan sa krus og sobra pa. Ya San Juan ingon nga og isuwat pa ning tanan, di mo igwa ning Biblia dinhi na lang nato atong tapuson. Pero kini mong testamento o testimonya gikan ni sa tinun-an ni Jesus, the first eye or eyewitness no sa Ginoo. Daghang kuno di maigo ang Biblia sulatan o ang tibuok kalibutan. Wala siya mga igsuon. Sa pagkasayod nato niining mga punto nga makapasiguro sa atong pagtuog, paglaom karon diha sa unang pagbasa nga ang Dios dili mabalhinon sa iyang gugma nga ni kanato. Og diha sa Salmo responsoryo nga ang Dios magpadayon sa iyang pagbanwag kanato. Og diha sa ebanghelyo nga ang Dios kung anaa sa kanato mahimo siyang kalami sa atong kinabuhi og kahayag siya ngadto sa uban. Uban kang Maria, makaingon kita, malaumon gayod ang atong panaw diha sa tema. Og magpahinumdum usab kini kanato. Sa titulo ni Maria nga kanunay siyang nagtabang kanato. Bisan dito pa sa nagpaabot pa sila sa pagkabanaw sa Ginoo, wa sila masayod og tinuod bagyod o mahitabo bagyod nga banaw siya. Uban na si Maria sa iyang mga tinun-an. Dito sa pagkunsad sa Espiritu Santo, uban usab si Maria sa mga tinun-an. Kay ang iyang pagkainahan malahutayon nga matinabangon alang kanatong tanan. Amen.